Pipila ka adlaw na lang nga magsugod na pagbalik pagbukas ang klase. Apan ay usa ka eskwelahan sa Mandaue nagkaproblema kay naputlan sila kuryente. Gipang hinaot nga mabalik kini sa di pang opening sa school year. Si Nico Sereno sa exclusive report. Sa yuning buwana, giputlan sa Visayan Electric Company o kuryente ang Kabangkalan 2 Elementary School. Sa pagbisita sa Balitang Bisda kaganiha, wala hinoy tao sa eskwelahan kay tanang mga maestra do na may gitambungan nga seminar. Ang katapad niini nga Kabangkalan National High School ang usa sa mga venue sa teachers training ug do na ra hinoy kuryente kay wala man giputlan. Apan ang gikaproblemahan kay ang elementarya labi na kay magsugod na ang klase sunod simana. Nasayran nga ni adtong eleksyon, gi-reconnect ang linya sa kuryente sa eskwelahan nga usa sa mga polling places. Apan milanat ra kini og pipila ka adlaw og gi-disconnect pagbalik. Matod sa usa ka magtutudlo sa Kabangkalan 2, naputlan sila kaniadto og kuryente. Suma pa lisod kini alang kanila nga nag-occupy sa mga classrooms labi na sa karaan nga mga buildings nga ngiob ang sulod. Lisod jud sir kay aside nga close siya niya gamay ra ang iyang bintana ngit-ngit jud siya. Then aside from ngit-ngit alimuot labaw na kung nay mga bata. Panghinaot ni ma'am, mahibalik na ang ilang kuryente alang sa klase sunod simana. Hopefully start jud na jud tay kuryente kay di man sad na para ra namo mga maestra para sad sa mga bata. O ang teaching and learning process di jud siya inana ka effective kay ang mga bata lang daan dili gid mahimutang kung alimuot ang room. Giangkon sa Visayan Electric Company nga giputla nila og kuryente ang eskwelahan gumikan sa kuwang sa mga bayranan. Apan matod ni Queenie Bronce, Reputations Manager sa VECO, hayan ma-reconnect ra kini pagbalik. Gidasunan sab kining maong pamahayag ni Dr. Leia Noveras, ang Schools Division Superintendent sa Mandaue City. Matod niya, taod-taod na ang problema sa pipila ka eskwelahan, lakip na sa Kabangkalan 2. Apan gipasalig niya nga gipaningkamutan nga masolusyonan na kini ug ma-restore na pagbalik ang koneksyon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.